Dungker. Oh, kuan ka kuan mangga. Ay, ito yung gabi? Ay, yun na. Hindi ka na. Bukya. Ang Carter. Sino nga? Apple? Apple. Dari apple din nga kuan mangga. Tumingo. Tumingo ito rin? Ah. Pinas daw. Kamu kiyo eh. Bisa ka anik ya. Ah, Ligi do. mananom tag ingon ani be. Doon ka na. Apple mingo na eh. Tamis kaayo. Hindi yun. Sumakay 5 ka ba niya? Igo pa pud ba mga matiguang ka di. Sa kapag bata pa rin mo, nagtanong nga niya, nanunga na ron. Bitaw. Ano ba nanunga na nga? Tapulan mo ta sa una. Ah, pila naman tayo pagtanong. Wala nang kailaing buhatong tanong mo lang ba? Parang patawag, wala ko na. Dugay pa kayo. Bukas. Tigdet. Tamis. Tigdet. Makaro-karo. Makaro-karo ang bangon ni Carla. Ang sarap niyang gumiling, ang sarap niyang gumiling. Lami siya guys. Lami siya guys. Napanidagan sa punuan kya. Kay mga tuta. Lami kaayo oy. Nanghinaw ko guys ha, nanghinaw ko. Tulo. Matulo guys. So, mura na nga video guys. Thank you so much for watching.